wala pa ko siya mangayo og tabang ni Sara Duterte mga par. Dili jud kuno siya makadaog kay laliman ka ana ang alyansa gi lampurnas ngadto sa Mindanao. Ingon ana kalagot ang mga taga Mindanao mga par sa administrasyon karon. So mayong gabi kanatong tanan mga par, o ilabi na gyud sa ako mga supporter diha o sa ako mga subscribers. Daghan kayong salamat inyo mga par sa inyong pagsuporta. So karon mga par, update ni Imee Marcos. Si Imee Marcos mga par na solve yun, na save yun si Imee Marcos mga par. Dako ay siyang pasalamat sa pamilyang Duterte. Dako ay siyang pasalamat ni Sara Duterte mga par nga sa pag-endorse ni Sara Duterte. Dako kay ikatabang niya kay wala pa ko siya mangayo og tabang ni Sara Duterte mga par. Dili jud kuno siya makadaog kay laliman ka ana ang alyansa gi lampurnas ngadto sa Mindanao. Ingon ana kalagot ang mga taga Mindanao mga par sa administrasyon karon. Laliman ka ana mga par nga ang mga senador nga gipang endorso ni Duterte gipot straight ngadto sa Mindanao ug wala gi alyansa nga nakasud. So inana kalagot ang mga taga Mindanao mga par sa administrasyon ni Bongbong Marcos tungod sa ilang pa-impeach ni Sara Duterte o sa ilang padakop ni Duterte nga ilang gi-turn over ngadto sa dahig. Naliman ka na mga par nga sila ko ng admin, sila ang pinakadako og gasto sa kampanya. Kay naa nila tanan ang makinarya mga par, pero gilampurnas na sila ngadto sa Mindanao. Wa gi alyansa nga nakasuod mga par dito sa Mindanao. Nga nang dako ipasalamat si Imee Marcos nga nibiya siya sa alyansa kay ngayo siyang tabang ni Sara Duterte nga masihip siya. Pero wala gyud masayang ang iyang pagduol ni Sara Duterte mga par. Wala gyud masayang ang iyang paggawa sa alyansa kay nakadaog man gyud siya kay wala pa ni siya mopiya sa alyansa mga par. Labaw pa nang tikangkang si Imee Marcos kay di na makadaog man sa Mindanao kay ang taga Mindanao purti masukua sa ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Mao na nga dako ay pasalamat si Camille Villar o si Imee Marcos mga par kay nakasuod yun silang dawa. Aliman ka na nga lima ang nakasuod sa pinipilaban niya sa alyansa. Usara gyud kabuok si Lito Lapid ra. Una nga ug ang mga tao lagi mo tingo gani dili naging kapugnan bisan pagpila pa ibayad kay kanang ipangbayad kung praso na gyud ang mga tao ron. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Unya paliw kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video.